So mayong adlaw sa inyo mga ma'am sir. Karon paliko na po na po si tatay no. Katong nagkamang at walay ma'am sir, ikatulo ninyo na kong balik karon. Muna giingon ako sa inyo mga ma'am sir no. Ang tanan nga inyong gipabot dili gyud na masayang kay ako ra pud nang ipaabot sa gusto ninyo nga ipaabot. Salamat gyud kayo sa inyong kamayo sa isig katao ma'am sir no. Lipay gyud nato nga makatabang tag pareha kang tatay nga sitwasyon sa mga tao nga deserve tabangan. So katong nangutana ma'am sir no, legit yun niya akong account, kaning batang pasaway nga 800 plus kapin ang followers mo running 900,000. So napo ko YouTube channel nga biyahing pasaway nga 5,000 subscriber. Inautong na mga ma'am sir nga suportahan ninyo akong YouTube channel mga ma'am sir no, kaya para more pa nga akong matabangan. So sa tanan nagpaabot ma'am sir, salamat yun kayo sa inyo ano. Ginoo na bahala sa inyong kamayo. So karon nagtuo na po na ako si tatay mga ma'am sir. Kape. Tol! Oy! May butag. Butag! Buga lagi ko. Para na'y makuha na ko ba? Masuglod. Masuglod. Yan ano ay bugas daghan. Naidaghan kayo. So karon kol di pa na mauno na po ko ipaabot sa imo. Salamat Hinuon sa ipanghatag sa akong mga grasya. Karong adlaw gahapon o atong sa adlaw. Ang ayud ko magpasalamat sa inyo. Ang una gyud ko pasalamatan ang Ginoo gyud ha. Oo. Sige. Sige tol, pwede diri ata unya na ibuga kol. Sa kasa kay init ba? Init. Init So kayo. nara si Angkol mga ma'am sir no. Katong nagpadala pa og nabang para kang Angkol no. Salamat gyud kayo ma'am sir no. Ginoo na lay bahala sa inyong kamayo. So karon kol amo sang kwaon akong ipaabot ka sa imo ha. Oh, sige. Sige. Salamat kayo, ha? Plaster kol. Oh, sige. Kol kani kol. So karon ma'am sir no, ang inyong gipabot mga ma'am sir, ato pong ipabot ni Angkol sa mga tao nga nagpaabot og ginabang para kang Angkol ma'am sir. Salamat kayo sa inyo ha. Salamat po sa inyo. Salamat po sa tanan gyud mo nagtabang sa ako. Tanan gyud. Sa imo. Salamat sa inyo sir. Daghang salamat sa inyong gihatag sa ako. Kaya ako dili gyud ko makabuhat og ingon ani nga mga nabang para sa inyo. Para sa ako. Sa aking pamilya, na aking mga bata. So karon kol mo ni imong anak alitlong. Pila na ba edad nimo? So mo ni anak ni Angkol ma'am sir no. Ang isa ani kol Sabi ko na mama. ato si mama mo ni kinabuguangan. So, salamat ko na balikan ko lawa. Maraming kayong salamat. Kaya malipay ko na akong pamilya, asawa, mga anak. Mo na igingon kol nga once nga dito ta mo sampit sa kaytasan sa atong kalisod. Dili gyud na to mahibaw-an nga moabot ang panahon. Nay grasya. o nay tao nga makakita sa imong sitwasyon o nay tao nga magpaabot sa imong ang tabang. Pasama oras na jud ko no. Pagpakalig-on sa imong sitwasyon karon labi na ang imong pamilya no, imong asawa. Pagpakalig-on sa imong sitwasyon karon kol sampit lang perminti sa kaytasan. Kaya ang Ginoo naglantaw na sa imong kalisod ug sa imong sitwasyon karon. Ha? Ay jud kawalag paglaom kol kaya ako nibilib jud ko sa imong kol. Kay ngano, bisag naa kay kapansanan nang ginabuhi ka og rangalan nang ginabuhi ka og tarong nga wala kay miligsan nga tawo. So maura na ko la. Kani kol dire inaani ni mga grocery gyapon pre. Naana kong tito na. Kabalo man ko nga daghay lamok. Nagpalit na lang pugkog katol. Para di na ka magpalit og puspuro, dahil ko puspuro dire. Sige, may problema. Problema. Sa hamping lang mo dire kanunay ko labasin og napay mo abot katabang kol. Dili ko mapulaan og paghatod sa imo adre og naitabang pa moabot nga para sa imo ha. Salamat kayo sa inyo. Anak ko. Muna ta magpasalamat sa kay Tesan ha. Kay ang tanang grasya nga atong nadawatan andikan na sa Ginoo. Kaning atong grasya nga dawat sa ibabaw sa kalibutan hinugman na mamatay ta di ta na madala. So kani ato lang sa siguro ning isulod imong kuan
dinhir na. Adire na lang ni. Sokol, mauro to kula. Okay. Salamat kayo. Salamat kayo. Hey. Sir, salamat. Oh, salamat kayo. Amping mo kanunay ha. Sige. Sige.